Full break. Full break. Full break pa Full ka. break. Sige, Permira. Magtuwa ka full break kay basi yun. Kumakan. Oo. Wala ka na pa yung Permira. Kwartaan! Kwartaan! Kapanggunit ka na naman Ngunit Sumangkop. Inay lang lagi. 60 okay naman naman. ka. 60 na kahan. Neutral. Ay, si kinsa na mo drive ay. si Bieber na. Siguranan. Buwan ba? Student Blackbird, Susu. student driver ng Bluetooth. Ah. Gwapo kay driver dira oh. Man ba na man ba? Lagot Class. yung buko. Class na siya. Hindi na ako buwan. Ano? Hindi ka kay man ban. Pilitor to. Tumaki ito isa. Da. Idot sa kamay. Okay. Anak lebih. Permira. Ana, kita mat idot itong class idot from sulod. Na. Oh, ayan na anak. Ayaw ko sa gaman ba? Ayan. Neutral pa ni. Permira na. Ang class sa area. Ayo. Area class. Oh, anak. Oh, sige. Oh, kana mo to. Yay! Segunda. Ini. Ay bila. Liko ini liko anak ini laga na. Anak. Oh my kibing. Oh, anak. Oh, balik mo na bila na yon, balik. Balik mo na bila. Oh, sige, dote gamay, segunda na yon. Dote gamay gasolina. Oh, segunda. Bira. Musabot ba? Dili. Dili, tayo. Hmm. Kanas mo pislit at clutch Dili, ko. ang clutch ana tanawa kung Catch tila. kung neutral ka o mo change gear Ana, ka. mag-change gear ka. Naka-permira ka. Ana man na, kini siya gasolina. Yan mo na. Oh, ana. Nya pagkawaman, segunda ni mo tutup ibalik na pud ka. Ana, beda balik na pud siya. Kada liyok nimo sa kwan bro. Yari ang clutch ba? Sige, liko ta. Permira. Unsay timaylan nga nakapirmira pod. Naka-cambio na siya. Di wala ito. Ay mudagan siya kung buya ng clutch. Liko ina liko. Maski wala ko naggas. Oh, hinanay gamay liko. Kasi gamay na yun po. Na, kubada. Kubada yun. Huwag mo na, hinanay lang. Wala na kayo. Sige. Ano, sige, balik ng bila. Sige, duti gamay. Ano to? Lali na kayo ito, Dani ba? Naglibog ko dyan. Sige, kubada. Wakit ko kasabot ba kung example, permira pa ko. Oo. Pag pag segunda na ako mag-clutch pa Japon ko. Mag-clutch ka, magkaana. Tanan. Nya, buwian din ako ang buwian clutch ang clutch, while oh. mag-gas ko. Oh, magas ka, oh, neutral pa balik sa Permira. Para gyapos Permira gud ana. Oh, kay Kasabot mag-agi na? maka-clutch. Ano yun, bro? Kamaragwa siya ka gets. Ano ya, pag Mag-clutch. primera ka, clutch ka. Pag man-neutral ka, clutch yapon ka. Pero pag neutral na, ayan na ako buwian ng clutch. Oh. Okay na. Okay na nimo buhay ng clutch. Pero pag neutral ka mo, action neng ka og dos. Di mo na mo dagan kung ina ganyan Clutch na po ka. Oh. Every time na mo Permira, change gear Permira. ka, mo clutch ka. Clutch ka Okay. tanan basta mo kambiada ka. Every time yun. Primera Permira, clutch. segunda. Neutral clutch. Segunda clutch. Gara Permira. Pulo ka tuyok, siya ro di ko makuha. Hindi may isa kamot boy oh, para sa iya boy oh. Isa ra ka. Kana lagi ang plano Gahay kay practice mong sa kamot boy kay gahay kay mong kamot. Oh, segunda. Ano kayo do? Oh, Wagi ang ayan ang practice clutch. sa para dili bitaw. Sige Tanawa na yung yun. kamot ni Bieber. Isa ra ka kamot Dili, nagmanubila. sakit Dili man. ka gyud lihok iyang manubila. Yang gawat yung papa, nga naman yung papa. Awid gid si Permira. Yung sakit mong gudang isang kamot ni ana, sakit ni Tuyok. tuyok. Oh my God. Mas may No, ninanabot. tanawa iyang Kaya kamot sakit isa lagi ra. ko yung Lagi kamot ako puno. nawatan na. Ako naiyo man sa ako isa yung kamot pwede isa ka kamot. Ko pwede lagi sa kamot. Ay desa. Ang kanang kung mo change gear ko di ko mo gas day ba? Di ka magas. Ka magas. Ito grade ni. Maso to ino. Mo din na. Muna. Buyan gini mo pan gas. Buyan ang gas mo break lang ka. Pag change gear mo nakakambyo na hay pa rin ka magas. Kailangan. Liko-liko sa tali. Mag, tuyog, mga lipong nagtituyog rin. Dito na po rin ta, hanahan. Kaya
para masiso na yung TL ba, ang kamot. Oo. Ika po ka permira, na kambyo permira. Oh. Okay. Mas may Smooth kasal ka, na. yung- Okay. Isa lang, Dito, dot. Yang gamot kay ana-ana gyud kanang pangpapa ba. Saman ba? Ito na tayo ito? Lagi. Ah, ito na tayo ito? Yes! Yes. May na yun natin. Asa Tara, kay sa basi kwan. Eh, dito sa tara, crossing ra na, highway ra na, minor ka di, bubreak ka unahan, sige gawin. Pero ba na diha? Sige lang, naman ko, sige lang, sige. Neutral, tanawa dito, brake ka, tanawa dito. Brake sa, Brake, neutral. Break sa. Brake. Break ber. Okay na, okay na. Sige, Okay, sige. wala. Go, go. Sunod, ay buhatan na, delikado. Segunda. Always break ka ba sa kwan? Wala, sige. Dot, tumay. Kuha na clutch babaw, saka. Ikay gasolina. Ay, sak tersira, kaya wapag ang ilo. Segunda, oh, sige. Sige, dot, dot. Good pa. Inaya lang. Oh, para tayong catch. Hindi yan. Nyara, sige, kaya subida. Dito na sa patag, mo, tisikir. Ayo to buhata sunod ber. Nobig day paspas ka ikaw magpadagan. Ano, sa kamot na, di lang liho kung kamot. Siya dili likog yung komon. Lagi na. Isa boy, isa kamot boy. Unya, sunod. Yes. Isa Ano, safety. Tanaw ni mo sa mirror, mulikot ka. O, dili, pwede dili. Mas pa, dani ba kay? Napa space. O, tara, paliko boy. O, Hindi, ako kamera, kay permira. Ako galit ko. O, permira. O, permira. Balik kayo na auto. lagi na minum. Balik bil kayo na auto. Dili, sige, dili, paingon. Sige. Ay, nangyawa na si Logan. Iduti ka may, segunda na yun. Malumida. Sige, iduti ka may. Hindi kay, ay, mo to, di ba lang. Ayun na, isa kang clutch. Sige, gasolina, iduti ka Ano may. kayo na, jabi ako, Oh, galit da. ko, ano, mas gusto ko, galit ko kayo. Magkambyo. Korta na. Diri, diso, babaw, pak. Unsa na? Unsa na? Kay auto ay prabi. Oh, sorry. Suklan Ito, sa. ito. Bantay to, Benson. Suklan sa kay Masala sila kayo. tayo na. Ano ang gini mo? Kaya ako doon na kayo to ba? Gamay lang kayo to, mga anak lang ito. Unsa na? Tres na, Oh, tres. ito siya, buhay ng clutch mo lagi. Kanang gasolina, maintain pataas. Pataas, ara, dot yun. Ara. Segunda. Pwede ng clutch. Ayan, tip. Ano motor? Tanah lagi di sa mirror. Sabi po guys, right. Losog na mo vertic ni mo dyan. Right. Dili ko maka-change gear o patangas. Saka, dili pa man. Kung gausog gina ni kasi kaya ka mo gear. Pero kaya pa makina mo subida. Kaya pa niya. Pero di na kaya, mo sisir ka. Lagi pero okay ra mo change gear o pasakat. Oh. Seryoso, ipapangkalas na. Mo may pa Aroso, dito ka una rin. Ay, B-boy. Dito ba? Sila sa oy. ah, Ano, sunod si Mana ni. Balo na mo ni. Lisensya ni kulang niya. Dito ka dapat lugar. Sige, libre. Hinay, dapat. Sige, lausap na. Light ber. Kaya mo lausap Dito ito. lang sinahan na lang. Break ras tunga ay lausap ito kaya na kusumudagan dia. Ayun na, disuro. Pag break lang sa dayon. Pag-break sa tunga. Dili ka tutunga dapat. asa man? Kaya street ba ta? O, minor sa daan dia, minor. O, sige, go. Oh. O, dara, B-boy parking dia. O, sige, kuhan. Dili. Please si Brian. Ayan sa. Pwede siya natutunan sa kliko-liko para dali rin makuha dito kliko-liko. Dili, kuya. 2 days later. Nahulog tag kanal ha. Actual di among gikawat among sakyan. Kaya wala among mapag pa. Uy, inay. Break burn. Uy, ayoko ka per. Balik kami. Uy, wala aircon. Ginoo ko. Ayo, diretso agbuy lagi. Kanang hinay-hinay lang. Pwede nga paspasan naman.
Kasaban kita ani karon. Ganun dito ko sa mga saban tayo. Inay tanawon sa nimo ha. Aya ka mo yut mo liko. Anong sa petahan? Oh, kanang naina na unahan pag gamay. Uy, ayun inay lang. Tanawon sa nimo ang mirror dayon ha. Imong yan na. Okay. Yan natin ebidensya. Uy, uy, uy. Sige. Mag-backing ani karon paninton gid ta kayo. Dahil parang panahon, biyahan niya. Ang pag-park din nimo bro, ang saon man. Dira, dira ayo na lang sa ipa. Naog sa si kay Brian dira ako corner sa kapagulat. Kadali. Pa. Sige, try daw liko dito be. Oh. Mangita taglain ka parkingan. Mm. Sige, ana. Oh, ana. Dira dayon diha. Oh, dira. Oh. Very good. Stop. Uy, hapit masagyat sa kuan. Ana. Pabitik? Teka na yung banta. Oh, tanawon gid nimo ang mirror. Nice ka ba? Ay, pwede naman. Ay, ayun na lang. Dito na lang ta sa outlet para taas ang kuanan. Likuan. Sud mo ng bata. Asa mo man yun? Southfield lagi. Pwede po ka malikod kung gusto ka diya. Murag mas isip Sa Southfield, di ba? Ha? Sige lang. Ay, mas luag ang Southfield, eh. Tuwag ang dalan man dito. Southfield kung maliko. Gusto ka diri maliko? Oh, sige dito. Oh. Di ba? Dilim sa ang ito ano itong river. Diri na lang agi bro. Oh, dira na lang agi. Ayaw na lang dito sa... Okay rin ba yan? Sige, hinay ha. Eh kung naman ko'y padulong ba? Sige, dito daw sa pinakatumoy nga dalan. Bakit na yan ang problema? Kung sa'yo ginagawa niyo, ang clutch mo ginahinay buhi ba? Ang parehata. Oh, ay gana. Sir, batuin ang kuan. Uy, Break. Ber! Ano ka ba? Uy, Ber! Chill lang mo. Kalma lang. Chill lang ka. Kalma lang ito kayo. Matalan ka. Kung namurang duwa din eh, siya. Maghinom lang ko. Sige, lawas likid. Pinakatumoy ta kay para siminto. Hindi kaya na naman. Wala may go ka sa kinang-nag-aabay. Nagkuas ako singot, oy. Sa Jasparos, wala na rin. May manang makatry good siya. Oh, sige, liko. Sige na. Lagi na. Kaya, lagi na. Pagilid lang ka. Hinay ha, ang mirror bar. Ayaw gid. Sige, ilom na ko. Ikaw guide, Han. Uy, ang may bata. Sir, Maghinom na magata. wala lang ang bata. Ayan, ang aral na ito, bahalag. Simentado. Kumain ang luwag mo siya. Nanami sa among dalan. Hinay, tanawa kung naabay mo kuan. Wala. O, sige. O, luagra. Sige. Ana. Mahal ko? Pananda ka? Sige, may pahan. Kinaw na nagkawiran. Naog na lang sa gidhan. Tanawon sa nimo. Asa na ni? Ang ligid na ako.
Padayon. Dili may go. Okay na, straight na. As long as straight lang. Straight na lagi. Okay, padayon lang. Okay. Ay, kuan, kanang bitong buslot na part. Isbog gani gamay. Hinay lang ah. Ah. Sige pa, gamay lang kayo, bro. Gamay lang yun. Ups. Okay, straight na. Ah. Sige pa. Straight lang ang ligid, ber. Okay, gana. Sipa. Okay, cuts.